Dati kong tulunghaan, adlaw-adlaw nagdala kahayag sa kabatan-onan. Sa matag leksyon nga among ginatudlo, paglaom sa kaugmaon among ginasugilon. Kurikulum nga gihan ay aron masabtan, instruction ug assessment nagtinabang ay tanan. Aron ng pagkat-on dili lang memorisasyon, kundi pagpalambo sa huna-huna ug panglantaw. Kayang edukasyon dili lang grado, kundi pagandam sa kinabuhi sa tinuod nga kalibutan. Sa matag hagit nga mong matubang, padayon gihapon ng serbisyo gadasig na mo. Kausaban sa classroom among gisaligan, learner-centered nga pamaagi among giampingan. Critical thinking among gipukaw, aron matag estudyante adunay kahayag. Padayon nga feedback evaluation matag adlaw, para motubo ang talento nga gitaguan sa matag usa. Bisan lisod usahay ug kulang ang suporta, magtutudlo magpadayon alang sa kabatan-onan. Competency-based nga sistema gisubay, aron ang kahibalo magamit sa tinuod nga kinabuhi. Nagkalain-laing panginahanglan namong sabton, walay estudyante nga pasagdan sa panahon. Professional growth among gihandom, accountability among gipanidigan karon. Kayang tinuod nga guro dili mapulan, bisan kapoy mopadayon gihapon. Ug kon adunay hustong suporta, resources ug aksyon nga matinud-anon, mas molambo ang kalidad sa edukasyon, ug musidlak ang dam